Ang paglikay sa samok, dili na ingon kay nahadlok. Mao nay maayo nga mindset sa tawo nga dili ibaylo ilang kalitaw kaysa mopato sa mga walay buot. Klaruhon nato ha. Kung maglikay ta sa samok, dili na automatically mean nga nahadlok ka. Ang huban, nagtuo dayon nga kung ikaw dili mo pato sa away o debate, nahadlok ka. Pero ang tinuod ani, ang ubang tawo gusto sila og kalinaw kaysa sa drama. Ang paglikay sa mga unnecessary nga samok, sign na nga matured na ang usa ka tawo. Kay nga naman, kita daghan tag responsibilities, mga responsibilidad sa pamilya, sa trabaho, ug sa atong kaugalingon. So, wanay time nga makig-away o makig-debate, ilabi na kung kaybaw ka nga dili productive or wa jud siya'y pulos. Ang pag-value sa atong kalinaw ug mental well-being mao na ang pinaka-importante. Di ba mas maayo nga mag-focus ta sa atong mga goals, dreams, ug sa mga tao nga positive ug naga-uplift sa atoa? So, kung ikaw naga-hold back o naglikay sa mga walay buot o drama sa palibot, good job! Ikaw na ang matured. Mao nay mindset sa tao nga dili biyaan ang kalinaw para lang sa gamay nga kagubot. Kaysa tinuod lang, life is too short para sa negativity. Sige, bye!